100-fold. The cross of Jesus Christ, in our ancient shores, is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang piyesta ni San Buenaventura, obispo ug doktor sa simbahan, Saint Bonaventure. Usa ni siya ka Franciscan og nakahimo og dagko kayong mga buhat sa simbahan, ilabi na gyud ang pagpatin-aw sa atong tinuhuan kay master man ni siya sa philosophy og sa theology. Nya namatay ni siya murag ang iyang edad mga 66. Natawo siya ni adtong 18, namatay siya 1274. So 66 pala edad, dako na kaig nahimo nga kaayuhan. Kamong nilapas na 66, namoy kaayuhang nahimo. Wapasan. Ako, hapit tasan mo 60, ambot na ba ko'y nahimong kaayuhan. So uban kaniya, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, ang ato usab nga mga benefactors and donors nga naghimog daghang kaayuhan dinis atong parokya nga mahatagan sila sa ilang mga grasyang gikinahanglan. Ug karon sang adlaw, birthday sa ron sa atong parochial vicar si Father Leo Lo Archie. So ato sa siyang iampo nga doon na pay daghang katuigan, malambuon nga katuigan sa iyang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga sa pagsaulog namo sa adlawng natawhan diha sa langit ni San Buenaventura, obispo, mapahimuslan unta namo sa kanunay ang iyang bantugang mga pagtulunan ug makasunod kami sa iyang mainit nga gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Si Moises miingon sa Dios, kung adtuon ko ang mga Israelita ug ingnan ko sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo ug mangutana sila kanako kinsa may iyang ngalan. Unsa may akong itubag kanila? Ang Dios miingon kang Moises, ako mao ako. Ingna ang mga Israelita. Si ako mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unya miingon pag-usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita. Ang Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan. Kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan.
Adtua og punduka ang mga kadagkuan sa Israel ug sultihi sila. Ang Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, mipakita ug misulti kanako. Siya miingon, nasayod ako ug nakita ko ang gibuhat sa mga Ehiptohanon kaninyo, ug nakahukom ako pagkuha kaninyo sa Ehipto, diin gidaog-daog kamo, ug pagdala kaninyo ngadto sa yuta sa mga Kanaanhon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Persihanon, sa mga Hibihanon, ug sa mga Hibusihanon. Tabunok kadtong yutaa. Ang akong katawhan mamati kanimo. Unya uban sa mga kadagkuan sa Israel, pangadto kamo sa hari sa Ehipto ug ingna siya. Ang Ginoo, ang Dios sa mga Hebreo, nagpakita kanamo, busa tuguti intawon kami pag-adto sa disyerto, sa gilayon nga 3 ka adlaw nga magbaktas kay maghalad kami ngadto sa Ginoo nga among Dios. Hinuon nasayod ako nga dili gayud kamo tugutan sa hari sa Ehipto, gawas kong pugson siya. Gamiton ko ang akong gahom ug silutan ko ang Ehipto pinaagi sa mga milagro nga buhaton ko didto. Pagkatapos ni ana, tugutan kamo niya sa paggawas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Ipahibalo sa kanasuran ang iyang mga buhat. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang kahibulungan ug ang mga panghukom nga iyang gibungat. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Nainumdum siya sa kahangturan sa iyang kasabutan. Ngayang gipalungtad, sulod sa usa ka libo nga mga kaliwatan. Ngayang gihimo, tali kang Abraham, ug pinaagi sa iyang panumpa kang Isaac. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Iyang gipadaghan pag-ayo ang iyang katawhan, ug gihimo silang mas kusgan kaysa ilang mga kaaway. Ang ilang mga kasing-kasing iyang gipangusab, aron ilang dumtan ang iyang mga alagad.
Ginoo na inumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Hallelujah, Hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo og sundan ninyo ako, kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining pasalig ni Kristo nga muduol taniya nya iyatang papahulayon, mao gid ni ang gikinahanglan sa kalibutan karon, diin mi-increase, nagsigig increase ang cases sa depression o ang kaso sa hikog kanang suicide. Bisan asa kang nasura ga nisaka gyud ang cases sa hikog o sa mga depression. Kamo pa mo'y plano maghikog? Wa? Kanang makasustenir aning kabugat na ipapas-as kalibutan, mao na silang mga tawhana ang miduol sa Ginoo. Kay kung kining kalibutan na imo lang sungasongon nga ikaw ra gyud mo yung magpasan-pasan, why additional nga kusog, sangko gyud ka depression o hikog. Mao na siya. Naguroy uban, magpa-injection na lang yung tanis siya, aron matuog na lang sila, o niya mamatay. Anak kay kapoy ang kalibutan. Kamong mga asawang niya din, wa pa mo kapuya sa inyong bana? Wa? Kamong mga bana, wa mo kapuya sa inyong asawa? Wasan? Mga ginikanan, wa mo kapuya sa inyong mga anak, wa mo magpunay pangandoy nga kalami, bayang ibalik sa tiyan ani mga buang-buang dagko. Ang pari, wa kapuyas parisyoner. Kamu, wasan mo kapuyas pari. Sige mo palit og slat. Gikapoy nagpamalit eh. Sus, kapuya. Father, sige lang, baligyan ng slat. Way hunong. Kapoy no. Pero naa kay Ginoo, og suod kas Ginoo, wa gikapoy. Pirmi jud kang energize. Pirmi sad kang relax. Unsa may requirement sa Ginoo para ta muduol niya. Sa unang pagbasa, gihulagway nga gisugo si Moises sa Ginoo og ang instruction pabiyaon ang mga Israelita gikan sa Ehipto og motabok silang disyerto aron moadto sa yuta nga gisaad. Ang unang hangyo adto nga git-instruct sa Ginoo, tulo lang ka adlaw nga pagbaktas sa disyerto. Kaila mo og disyerto? Nabay tanom nga motubo diha? Wa gyud. Nya didto sa Ehipto, himsog kay mga tanom, anad na sila didto sa kinabuhi kay purti na nilang dugaya didto puyo. Pero pabiyaon sila sa Ginoo. Nganuman kay giulipo na sila didto sa Ehipto. Kani manggong makapakuan na to, nga igsoon, makapaluya na to ba?
kanang maulipon ta. Nabang mahimo kang slave. Di mo makapoy ana kanang ulipon ka. Kaya ang ato gong nature, ganahan kitag freedom. Ganahan kita nga gawas nun. Mabita ko nun na usahay nga ang mga anak, inigabot nag 18 ang edad, moingon dayon, oy, set me free. 18 na ko. I can manage. Mubiya din siya sa iyang ginikanan, kaya ron free na siya. Wa na magsiging niyang bangon na, manimba na ta, wa na magsiging na ba? Ang imong assignment, ang imong daghang paluap, gusto ko free ko. Kamo wa pa mo magunahon na nga free unta kas imong bana? Or free kas imong asawa kana bang way magsig paluap nga kun mukuyog ka dito laing babay, way magsigig yaw-yaw nimo ba? Wa mo ana kasuway? Ang kuyaw ang pari sad magingon sad free sad unta ko. Nga mukuyog og youth leader. Wa untay magsigi untag yaw-yaw dia way magsigi las padir. Ana ba kanang free ka ba? Ana. Ganahan ta ana. Pero ang tinuod di ay nga freedom kanang kamaotang mobiya mo identify unsay nakapaulipon nato karon. Nya set yourself free from that. Nya unsa may makapaulipon ginato nga kusog jud kay mo ulipon kinig yung sala. Ang sala ba? So biyae ginang okasyon sa sala kay kanang sala mo nay purting mo ulipon mao nay makapabugat nato. Tanawa na mga taong daghagsa bugat ginagnaong. Lingian ang tupad o. Ang tupad mo. Lingian ba ang tupad? Saan? Gaan og naong o bugat? Wa na isa. Minus nagsa. Karon, inigawas ninyo simbahan o. Igawas yung simbahan. Pananaw mo ng ubang mga tao diya. Or ikaw baka mismo, manamin ka. Bugatan kay kasi imong naong, kay kana mga makasasala, magsige mo ng panghupaw. Kana day makasasala nga sige lag pangila, duway bayad-bayad sa utang. Magsige ng panghupaw, ay kadaghang utang. Sus, kapuyag bayad sa utang. Kay sala ba yan ang pagpangutang? Kanang pagpangutang sala man na. Unsa man ang sala? Ang pagsupak sa sugo sa Ginoo. Dagsugo din Ginoo nga pangutang mo. Ang sugo? Wano? Ang sugo sa Ginoo pangayo mo. Unsa man mo wa mo magsigig paminaw ng mga gospel? Ningon, di ba ningon si Kristo? Ask and you shall receive. Wa man siya maingon, borrow and you can borrow. Wa. Ask, pangayo. Mao bitaw kita din sige tag pangayo. O karon nakagasto na ta din sa ato lang project din nakagasto na tag 23 million kapin. Nya sa atong gipangtabang sa atong isig katawo nga nagkinahanglan nakagasto na tag mga 9 million kapin. Nya sa atong mga activities din nakagasto na tag mga 4 million kapin. Ang total na nato nga donations nga nadawat mga 38 million kapin. Nya naadi tay bayro nun. Ngayo man. Nya ang nanghatag naluyag hinatag. Pangutan na sila. Ug naluya bag hinatag kamo nang sige mamong kaghatag din wa sa kay ko kibaw nang hatag mo asa naluya day mo sige magyapon mog simba o hatag yapon na nasa tay special nga hataganan. Hapit naman mahurot atong slots ang St. Vincent Healing Strength para aning atong retablo 735 na lay nahibilin niya ang atong Hope and Opportunity gikan sa 5,000 karon 470 na lang. So karong buwan na hurot na ni. Amot mahurot ba kanirong buwan na? Unya unsa may akong kuan ninyo naay nakapaluya nato adtong Domingo naluya kita dinhi. Ngano man ni brown out. Pag wa ta kahuman sa atong alas 7 nga misa ni brown out. Ni balik og siga hapit na alas 3 hapon nya adto sang usang adlaw brown out na sad
So, wa na ni kapuslanan ng atong kurente. Gamigapo na lang ko dire, mura na lang ko hinog naninda og tambal das carbon. Ana magsigig man, di adire. Ana kay tingog ato migapon, di man prani dakog tingog. Ana kayo. Di adire. Kadtong mga nag-ol-ol ang mga tuhod. Sakit ang batang, di adire. Ana naglisod sa pagpangihi. Maglain ang koto-koto, di adire. Ana subay-subaya lang ang tingog sa trompa. Mao man to hitabo. Nganong kami Moraes ko ani, ana kami manindas carbon, maglingkod, makutupad ana mga tawhan ha. Tuwa sa speakers post team ingos ay magto ana. Di adire ang tinuod. Batikig tingog oy migapon atong ilis. Nindot adi atong sound so nya ilisan lag migapon pero mapugos gid ta kay brown out man. Mao na nagpalitag generator. Giutang nato. Na di ay at bang gideliver atong Martes 100 kVA makadaog yun na din ni tanan. Nya ang presyo niya ang yagyong presyo 694. Ibutang 694, 594. Aton lang na i-round off og 600. Ang mga accessories, wire o uban pang mga gamit para makonek sa ato dinhing breaker or main breaker. Kinahanglan po tag mga 148,000 na kwarta. 150 na lang na. Pila naman? 750. Nya ato man pabutangan sa balay-balay dito. Butangan man ginagbalay-balay ang ero kana na banong generator na. So atong butangan dito. Pero di na to butangan beware of dogs, no? Ato lang butangan beware high voltage. Ato dito ba? Tangan ato nagbalay-balay. Ito daplin kay sabam sa kay ani paduol. Kinahanglan na puntaan nag mga tingali mga 150 sad. So ang tanan pila naman? 900. Karon ato ng tabangag bayan. Mangayo ta, ngayo ba? No? Tabang ta na. Yung sao na pagpaagi. Ato gyapong i-per slot 900, bayranan man nag 3 months. 3 months to pay man na siya. So 300 divided 900 divided by 3 ilan? 300 divided by 3 di mo ka mo divide 9 divided by 3 na 300 lagi 300,000 kada buwan niya atong tungaon ang 300 150 ana niya ato na lang ning i-slot yapon 5,000 kada slot. Ana. So, nagkinahanglan taog ilam nakaslat. Dinaw na ko kamaw. Nagkinahanglan taog 140 ka sakto ba? Audi 900 divided by 5 pilam na. Sige na, di ba? Ang saan na pagkwenta? 5,100 ka 5,000 equals 500,000. Nya 900 man ay 400. 8 no? 180 kana di ay 180 slots nya i-divide na natog 3 kada buwan kinahanglan taog 60 ka slots na so karong July 15 hangtod July 31 15 days man kinahanglan taog 30 ka slots. Ang atong buhaton,
amo nang i-record sa atong treasurer, mo pledge mo ba? Pila ka slot inyo, nya kanus amo gusto nga mohatag within the month of July. So kinahanglan ang imong pledge, imong ihatag on or before July 31. Ana, unya o gusto sa kang mohatag sa August 1 to 15, imo sana siyang i-pledge. Nya gusto sa kang mohatag August 16 to 31, imo sanang i-pledge. Tag 30 atong slots kada 15, kada kinsina. Hangtod gyud na siya sa August 15, September 15, kutob October 15 o October 1 to, ang last nga bracket October 1 to 15. Sige, pledge na mo. Pila ka slot. Pwede sa kang mo pledge nga, muhatag ko karon nga 15, sunod na sang 15, sunod na sang nga 15. Pwede sa kaginana. Ako mo pledge bang ko ana og kada 15 muhatag ko usa. Kada 15. Kana kon na ako stipend, og ako stipend di ko muhatag. Pero magdupado para man ko, ka stipend magidimdogay. So ana ha, niya ato ng swayag bayad. Kay basig bawion hinona. Di na hinong takabayad, ana. Ana. Para nas kaayuhan din nga kung doon natin dagkong events, labi na umaabot ang atong mga pista, ang atong rededication, taas kayo na siya nga kanaganing right, moabot nag 3 hours, susimbakog mo, brown out. Kadako natong buhatonon diri na Bisya Palma mo magamit atong migapon ana di adire. Ako lang ning gi-share ninyo tungod kay nigaan ang ato dinhing panginahanglan tungod ninyo nga mga manggihatagon. In short, ang paghatag mao ang pagbiya sa atong kaulipnan niining gugma sa kwarta, gugmas bahandi. Kay kanigong gugmas bahandi, magsige mo kung ako ni. Ug maunay nakapabugat nato muna si Moises, gitudluan niya mga tao, biyain ng Ehipto, manglakaw ta. Siya paigo ning atong kwarta, dado siya, ay kabalaka kay na ay Ginoo. Ang importante ang Ginoo, dili ng imong balay, dili ng imong yuta diha, imong kabtangan, biyain na ay Ginoo. Una, dinhi sa simbahan, ug muhatag ka, ang Ginoo mo'y imong giilis sa imong kasing-kasing. Nya unsa may iilis sa Ginoo aning atong kasing-kasing kada ni muhatag og slot. Kung muhatag ka para sa atong ipalit og yuta kaning tag 2,000, ang iilis niya inighatag nimo og 2,000, ang iilis niya sa imong kasing-kasing hope and opportunity. Muhatag sa kapara ni atong retablo kaning St. Vincent Healing Strength, ighatag nimo 500, ilisan ang imong kasing-kasing kay nibiya man kas 500, ilisan imong kasing-kasing og sa tong ilisan na St. Vincent's Healing Strength. Unya ron kung mobiya kag 5,000, dako-dako na ra ba na, nalangkat naman na, nighatag nimo unsa may iilis sa Ginoo nimo. Kanang atong generator power man ana mo yang iilis nya musave man nato from brown out, so divine power and salvation. Man mo mutuo. So basta mao na divine power and salvation. Kay ang power dinis kalibutan imo manggihatag ngadto para ang katilingban dili ma-interrupted sa atong celebration, hatagan sa Ginoo uninterrupted power and salvation. Pasabot di na ka maglisod og sod og langit. Ana. Nindog na ta. Mga igsoon, ang Ginoo nag-awhag kanato sa paghigugma o pag-alagad sa usag-usa. Busa, puno sa maong pagsalig, muingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan sa kanunay magpadayag sa gugma o kamatuoran nga atong nadawat gikan sa atong manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo.
nga ang mga nangulo sa atong nasod magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalapuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan uta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, makadawat na sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nangamuyo kami kanimo, Ginoo, kaming imong mga anak og sinagop og linuwas nga mga katawhan, ihatag ang among mga pangamuyo diha sa pangaman ni San Buenaventura, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon o Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasingkasing. Dawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasingkasing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig sa paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa puslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, makapahimuot unta kanimo ang gasa nga among gihigugma paghalad kanimo niining pangili ni San Buenaventura, imong obispo. Sa iyang mga pahimangno, magdaig unta kami kanimo sa tibuok kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Buenaventura, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya
nga makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Buenaventura, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod.
nakasala ka na mo, kung dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan Pamulong ipamulong lamang lamang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Life is not at all that bad, my friend. If you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Reach out your hands to God, and He'll show you the way. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired, oh, carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me,
and I will give you rest. Magampo kita. O Ginoo, tudloi pinaagi ni Kristo ang magtutudlo kami nga imong gibuhong kang Kristo ang pan nga buhi aron niining pangili ni San Buenaventura imong obispo ug doktor sa simbahan makatuna namo ang imong kamatuoran ug bansayo namo kini uban sa paghigugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato mao ang stress-free life. Kinabuhi nga way kabugat ana no? Nya mahitabo ra na kung kamao gitang mobiya sa atong kaulipnan og moduol ngadto og mokuyog ni Kristo. So karon update no sa atong nangahalin nga slots as of yesterday, July 14, sa Hope and Opportunity nga tag 2,000 ang nahalin iabot na og 4,583, 417 slots na lang ang nahibilin. Sa St. Vincent Healing Strength nga tag 500 kada usa ang nahalin 3,265, 735 na lang ang nahibilin. So pakpaka na to ang mga namalit. Ya, usbo nako
karon pa gini bagong haon na atay special slots, no? 180 ra ni kabuok, first come, first serve. So ang di mamoto 180 ra gud ni kabuok, dali ra ning mahurot. Basta sa gwasay mo palit, no, ako rin palit-palit ani. So 180 ka slots nga tag 5,000 na atong titulan og divine hope and divine power and salvation para ni ibayad sa atong giutang nga generator. Nya pledges para sa July 16 to 31, August 15 to 1 to 15, August 16 to 30, so on and so forth. Dunay unom katag 15 nga tag 30 slots. So sulti lang mo, i-takes lang rin ako, sulti lang Father, ako'y angkon og usa ka slot or pila ka slots gikan sa August 1 to August 15. Nya imo dayon ang ihatag on or before or immediately after you claim nga mokuha kag slot. Ana, or ihatag on or before 15 or 30th of the month. So salamat kayo, salamat daan sa ato mga generous kaninyo mga generous parishioners. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, padagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katulad